Mga idol, si Lulong o si Marlon nag-abot na gid ang ilang mga dalan. Agoy! Si Lulong, si Marlon nag-abot na gyud. Di nasan pa himno ni Marlon si Lulong. Ano man oy? Ano di man pa imnon breng na may dagang imnon nun. Napay sumsuman oh. Oh. Dito kay Lulong man. Oh? Sumsuman. Napaot ah. Kaon na along. Asa mo juga di pa imnon na ng Marlon? Di ka magsumsum. Dili mo sumsum si Lulong mga idol kay gusto niya kaon gyud. Kaon na. Ano mo kay inon ano mo? Hadi na di mo kaon long? Lulong ganina. Hayog, kobra. Hay kobra. Di ka masugot do. Ano man? Tagaan si Lulong kobra. Kobra lagi kay. No. Ano di man pa imnog kobra oy? Ano di mo? Ha? Ada utara. Ano di mo? Ha? Ada utara. Dili mi patuhuon sa storya ni Marlon mga idol. Nadaot na laging utok in town. Ay, ano daot mga tarong malagi na ulit siguro si Grillo pa magani na oh. Ada totoo na. Ako buhatag ta ko nimo kobra. Marlon di mo masugot. Suko man ni Marlon. Masugot ka do? Ay di lagi. No di lagi. Ano di man lon nga na may sumsuman dia nga. Wala ta ko kobra ba? Uy. Maralong ha. Ano di man tagaan oy nga. Dara palit ko. Ay palit kobra lang. Ay hatagan eh. Di man masugot long. Wah. Gipika ni Lulong si Marlon mga idol. Hangyo ala na. Ino man lang ko gamay lang. Hangyo ba? Mi gobe na to na. Hangyo ah. Palit mo ko ako ah. Palit kay mo ah. Hindi na sa balon. Ha? Hindi na sa balon. Dili mo tagaan? Ay di ka tagaan lon. Nagplano si Lulong mga idol nga mopalit siya iyaha. Unya si Marlon dili tagaan niya. Inong hapon. Hapon naman sa minom day. Unya mga idol. Ingon ka nga, kumusakay ni mo sa Lulong imuhang paplitihon na. Di plitiyo na ako kamal dito naman kanang. Ay, paplitihon naman kuno ka. Ada totoo ni ay. Ano hubog ako? Ha? Ang hubog ako ba? Iligubog ni mo. Nagplano si Lulong mga idol nga inigkahubog niya. Si Marlon kulatahon kuno niya. Naunsa, mo action man sa tagkabalaka. Oy, Manikris TV, badlong ka taon na si Lulong. Oy, basig makultahanan ni si Marlon. Mahinaykan unya na niya. Juito ra ba kayo na sa judo karate? Lihay lang gid mo siguro kay kusog ra ba kay nagkumo si Lulong. Mao gini buhaton na mo lulubot yo. Unya si Marlon naglagot. Nagutan ako. Ako ni gihatod. Pwede ko sawa ni. Pagkabot ko dire. Balik. Naman buwang. Ako yawak. Ayo anto sa Miguel. Ibaklay na ka paingon diri long. Oh. Sunod, hubog ka ginip. Hindi ko matod mo. Gay. Balik man. Balik day. Abi ninyo unsa mga idol, kung mahubog si Lulong, si Marlon ang tigatod in town. Pero iyang sungugod na sa Cobra og Sting dili pa imnon. Ug karon si Lulong amo sa ning pakanon para dugay malipong. Kana tong amigo. Lulong. Sus. Kanang manghumukon, kanang humok dia. Kanang humok. Kaon sa para kainom kag Cobra. Kaolong. Paimnon nimo Cobra. Sum kaon. Kaolong. Kaon mo. Mukaon gid kuno siya mga idol. Parang dili siya maparehas ni Marlon nga nadaot na in town. Oy, Manikris TV, grabe si Lulong no, wala man ni kumpiyansa. Oy, Ibangil gid siya siguro ing kupisot para sa tiki-tiki dugay mahubog. Manikris TV nga no, sige man nakinumog tiki-tiki si Lulong. Vitamins man na Junjun, pangpakusgan man na sa lawas ug pangpagahisad sa armas. Oy, Manikris TV, pagkalawgaw lang gid nimo. Mutuo ganin na si John mo inom ginag tiki-tiki. Ug karon mga idol na ako ihatag ni Lulong, mudawat bakahaan ni siya ani in town. Nako ihatag di mo long? Dawat ka. Utawad mo ko. Sige. Mo na ning iro na ko long. Long. Mo na ni ko iro long. Di ko loy. Di ko. Mo na long. Ha? Ngano man? Nindot man balibuon man ning iro. Long, masugo man eh. Kita tino na. Ha? Ako, imo na long ha. Long, imo na ako ipadaan mo. Nam na higot. Nam na higot oh, imo na. Ano man? Ano man? Kusog mo na mauaw ako iro. Kusog. Inalong. Oh, Nakay kuyog ba?
Laag ka. Ano man, di man mo kaon kayo, gamay ram ni kaon. Dadaon niyo ba? Oh, muna na. Basti lang, di malasa si Lulong, dili gidawato niya. Nga, oy.